Bagyo, posibleng maumol ug mosulod sa Philippine Area of Responsibility sunod semana, matod sa PAGASA. Base sa tropical cyclone threat potential nga gitamdan sa PAGASA, anaa sa low to moderate chance nga mamahimo kining bagyo ug mosulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan padayong giawhag sa PAGASA ang publiko nga kanunay mag-monitor sa labing awahing dagan sa panahon nga ilang luwatan. Sa pakaron, tulo ka mga weather systems ang nakaapekto sa nasod. Kini naglakip sa hanging amihan, shear line ug easterlies. Ang easterlies ang nakaapekto karon sa Kabisay-an nga mihatod sa mga pag-uwan-uwan. Apan mas halapad nga mga pag-uwan ug thunderstorms ang nasinati sa Eastern Visayas. Samtang generally fair weather ang masinati sa Central Visayas. Ibig pasabot generally nindot ang panahon but natay uwan that is short duration or gitawag nato na isolated rains or kining localized thunderstorms.